Ladies and gentlemen, Kajawan Festival 2022, Contingent 4 from Barangay Hunrado. Barangay Hunrado has 35 dancers, 14 propsmen, 30 logistics. The name of the head of the contingent is Honorable Nicolas Bernades, coordinator. Velma V. Palin, Master Teacher 1, and this, at the same time, the school in charge of Hunrado Elementary School. Choreographer, Pastor Cindy Gamon. Festival Queen, Ashley Nicole Baldiser. Sa kinatibuk ang sugilanon, namugna ang lungsod na naanaw-awon. Diin ang among baryo na hisakop usab dinhi, ang baryo Hunrado. Ang mga katawhan na lumulupyo dinhi sa maong baryo, nanginabuhi sa pagpananom o mga lagutmon, humay o uban pa. O sa panabang ni Señor San Francisco Javier, nagmalambuon ang panginabuhi sa mga katawhan dinhi. Tungod sa maong mga panalangin, maayo ang abot sa kahumayan sa matagting ani. Diin maoy panginang maoy gipaninguhaan alang sa adlaw-adlaw nga panginahanglan sa mga katawhan ug sa pagpaedukar sa ilang mga anak. Ug ang lain pang panginabuhian sa mga katawhan mao ang pagpamaligya sa nagkalain-lain produkto nga gikan sa kadawat sama sa tukso, katigun, nilasa, sarang-sarang o uban pa. Di nakatabang usab kini sa mga lumadlong kabos nga walay basakan sa pagpaiskwela sa ilang mga anak o sa mga adlaw-adlaw nilang mga panginahanglan. Pagkadaghan na kaayong nagmalampuson o naadunahan dinhing lungsora tungod sa mga panalangin sa milagrosong patron na si Señor San Francisco Javier. Viva Señor San Francisco Javier! Viva! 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 Viva!